ang dalagita iyang gigunitan diha sa kamot o kini mibangon. O ang balita may tungod niini ni kay laps tibuok kayutaan ni adtong dapita. O sa naglakaw si Jesus gikan didto diay misunod kaniya nga duha ka buta nga nagsinggit nga nag-ingon kaloy iintawon kani o anak ni David. O sa paghisulod niya sa balay ang mga buta miduol kaniya o kanila ng utana si Jesus nga nag-ingon nagatuo ba kamo nga makahimo ako niini? O sila mitubag nga nag-ingon oo Ginoo. Og ang ilang mga mata gihikap niya nga nag-ingon sumala sa inyong pagsalig mao ang mahimo alang kaninyo. Og nabuka ang ilang mga mata o kanila si Jesus bitugon sa hugot gayon nga nag-ingon magmatngon kamo nga walay bisan kinsa nga mahibalo niini. Apan naglakaw sila ug ang iyang kabantog isang yaw nila sa tanang dapit niadtong yutaan. Ug sa nakalakaw na sila tan-awa gidalan kaniya ang usa ka tawong amang nga giyawaan. Ug sa gikapagula na ang yawa ang amang nakasulti ug ang mga tawo nahibulong nga nag-ingon sukad masukad wala pa'y nakita sa Israel na sama niini. Apan ang mga Parisiyo na nag-ingon kini siya nagapagula sa mga yawa pinaagi sa punuan sa mga yawa. Ug ang tanan mga lungsod ug mga balangay gisuroy ni Jesus nga nagpanudlo sulod sa ilang mga sinagoga ug nagwali sa mayong balita may tungod sa gingharian ug nag-ayos na ng mga sakit ug kaluyahon. Ug sa pagkakita niya sa panahon sa katawhan naluoy siya kanila kay sila nangalibog ug nagsubo sama sa mga karnero nga walay magbalantay. Unya miingon siya sa iyang matinunhan daghan unta ang anihon apan diutay ra ang mga mamumuo. Musa pangamuyo kamo sa Ginoo sa anihon nga makapadala unta siya mga mamumuo ngadto sa iyang anihon. Ang Ginoo magapadalangin sa iyang pulong magaampo sa kita. Amahan nga nangitnon Dios nga makagagahom ug tagiya sa among kinabuhi, tagiya sa among kaalam. Ginoo ang amoang hunahuna dili kini igo nga mo sabot sa imong balang pulong tungod kay ang imong balang pulong o Dios espirituhanon ug ang among hunahuna yutan-on sa Ginoo nag-ampo kami nga landagan nimo kami sa balang espiritu sa paggiya sa among hunahuna sa pagtultol diha sa kamatuoran o Dios nga among masabtan ang mga kamatuoran o mugakos kanini ug amo kining himuon nga konbiksyon diha sa among sulod sa kasing tuuhan ug saligan nga ikaw lamang Ginoo ang makahatag og tinuod nga katin-awan sa among makalibog diha sa unahuna ilabi na sa pagsusi namo diha sa kamatuoran. Usamahan sa among pagpadayon karon mong giampo nga ikaw maka tabang sa matang usa nga panginahanglanon diha sa pagpanabot sa mga espirituhanong butang. O kinagtanan o Dios ang itugyan isalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Si Jesus miabot sa iyang kawalingong syudad. So ang syudad ni Kristo Jesus nga sa diin natao siya mao ang Capernaum City. Nga mao'y lugar nga natawhan ni Jesus tungod sa kanunay niyang pagbisita dinhi niining lugara. Dinhi gipakita niya ang iyang gahom sa pagka-Dios nga mao ang pagpang-ayo sa tanang matang sa mga balatian o mga kaluyahon sa lawas. Gipakita usab ni Kristo dinhi ang iyang gahom sa pagpanudlo sa mga tawo ug bisan ang paghatag pagpasaylo sa mga sala sa mga tawo nga mao'y hinungdan nga giakusahan siya nagpasipala sa Dios tungod kay ang pagpasaylo sa sala sa mga balatian nga nagbalatian nga mao ang paralitiko. Dinhi niining kapitulo daghan pang mga buhat ang gihimo ni Jesus nga buhat nga nakahatag kaayuhan sa mga lumulupyo sa Capernaum. Hinungdan nga daghan kaayo ang iyang giatiman o gitabangan sa rason nga siya miingon nga kadaghan sa mga anihon apan kadiutay ra sa mga manganani. Ug siya misugo sa iyang matinun-an nga mag-ampo sa Dios aron ang Dios mao ang magpadala sa manganani sa umahan tungod sa kabaga o kadaghan sa anihon apan labing diutay ra ang mga manganani.
So dinhi karon nga buntag to na nato kini usa sa mga i-display ni Christ nga iyang attributes, kining pagkamaluluyon o kaning compassionate nga shepherd, no? Usa sa mga communicable attributes ni Christ nga kung mayong gaytag communicable attributes kanang iyang kinaiya nga iyang gipasa pwedeng masunod, no, sa mga Kristohanon o pwedeng masunod sa mga leader, no, nga gipahimutan kini ilawom sa yuta kining leadership nga adunay compassion, no, leadership nga adunay kaluoy. So dinhi itong makita dinhi ang pag-display ni Christ nining iyang usa sa mga kinaiya nga gusto niyang ipasunod sa iyang mga katawhan, no, sa iyang gingharian. So mensahe nga akong ihatod diha sa inyong mga hanauna o sa inyong mga kasing-kasing karon mga igsoon mo kini. Tungod sa kadako o kalapad sa ministeryo diha kang Kristong gingharian, naipadayag ang iyang dakong kaluoy o dagkong oportunidad sa pagpangalagad sa kadaghan sa mga alanihon apan kadiutay sa mga ngani. So si Kristo ang iyang mata, no, sa nagkita sa mga kabaga sa mga katawhan nga nanginahanglan kaniya, giabot siya niining dakong kaluoy o kining dakong kaluoy nga gitawag compassion. So naani diha kang Kristo o usa ni nga quality nga kinaiya sa usa ka leader nga nag-emulate kang Christ, kining pagbaton og compassion ngadto sa mga kalag, ngadto sa mga katawhan. O kung bisan kung sa mga kang aspetuha nga pagka-leader, pwede nimo ma-exercise gihapon ang kining compassion. So mayroon ka og political leadership, pwede gihapon nimo ma-display ang compassion, no, ngadto sa mga katawhan. Kanang compassion nga sama kang Kristo nga compassion. So unya oportunidad gana siya nga mga pangalagad sa Ginoo, no, kining mahimo kang usa ka leader, mahimo kang usa ka alagad nga adunay dakong kaluoy diha sa mga katawhan. Ug mo ning gi-challenge ni Kristo Jesus sa mga tinun-an nga mag-ampo og dugang pang mga mamumuo, dugang pang mga ngani tungod sa kadaghan sa mga katawhan na kinahanglan hatagan sa kaluoy gikan sa Dios, hatagan sa kaluoy gikan kang Kristo Jesus. Ug mo ning gi-display, gipakita ni Kristo Jesus nga mga klase sa kinaiya nga batunan sa mga Kristohanon o sa mga leader o sa mga nagapangalagad nga kining pagbaton og dakong kaluoy o kaning compassion. Karon nga buntag atong pagkamalandungan kining usa ka maayong kalidad sa Ginoo nga mao ang pagkamaluluyon sa mga tawo nga naipadayag diha sa iyang pagtabang, pinaagig pagpanudlo o pagpangayo sa mga nanginahanglan nga mga tao. So dinhi ato makita. So kung tungod sa compassion ni Kristo Jesus, kung ato naman gud kay kaluoy, kung ato naman gud kay dakong kaluoy ngadto sa mga katawhan, mo lead nimo ngadto sa usa ka buhat, usa ka pagpadayag, usa ka pagpakita sa maayong buhat ngadto sa katawhan kung ang imuhang kasing-kasing o unahuna na puno ni anang gitawag nga compassion, na puno ni anang pagkamaluluyon. So mo ni siya, no? Number 1, Christ's compassion leads him to heal the sick. So mo ni siya, no? Nagbaton man gud siya niini nga espiritu, nagbaton man gud siya niini kinaiya, naa man gud siya niini nga kinaiya, kining gitawag nga compassion. So tungod kay naa siya niining kinaiya, ug mao man ning iyang kinabuhi, ug mao man ning iyang kinaiya, ni-lead niya ngadto sa pagpangayo. Now, so dinhi sa ubang chapter dili lang pagpaayo ni panghimo, nagpakaon siya, nagtabang siya. So dinhi nga chapter 9
makita nato dinhi nga ang compassion ni Christ, ang iyang pagkamaluluyo ni Kristo, mihatod gid niya ngadto sa pagpang-ayo sa mga balatian. Kanang verse 21, verse 1 ngadto sa verse 34, makita nimo dinhi ang pagpang-ayo ni Kristo Jesus, no? So, ato na siyang gibasa ganiha kanang pagpang-ayo ni Kristo Jesus, verses 1 to 34, pero gusto na akong iduot din kining gustong itudlo ni Kristo Jesus sa verse 13 nga nag-ingon, lumakaw kamo og tun-in ninyo ang kahulugan niini. Maoy kahimutan ko ang pagkaluoy, dili ang paghalad. Kaya ako mianhi dili sa pagtawag sa mga matarong, kundi sa mga makasasala. Now, ang verse 13, nasulti ni Kristo Jesus nga ngadto sa mga naminaw kaniya, diha sa iyang pagpanudlo, nga gialirongan siya sa mga katawhan, tungod kay adunay nag-question, no, kaniya. Kining sa verse 11, ang mga Parisiyo, sa pagkakita sa mga Parisiyo, sa gihimo ni Kristo Jesus, so, sa mga gipangbuhat ni Kristo Jesus, kining pagkaon ipon sa mga makasasala, pagkaon ipon sa mga maniningil sa buhis. So, giakusahan si Kristo Jesus o question siya nga nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga makasasala. So, gi-question siya niini nga duot nilang iduot na tong Kristo Jesus na si Jesus, kung balaan o matarong siya na tao, dili siya dapat mo ipon sa mga makasasala. Muna'y pangutana o panghuna-una sa mga Parisiyo. Kaya mga Parisiyo, naghuna-una man silang kaugalingon nga mga matarong o mga maayo silang tao. So ang ilang gusto nga, sila ang gustong pag-iipunan ni Kristo Jesus, kaya sila ang mga taong matarong, balaan, na nagtrabaho diya sa templo, mga tao nga sa balaod nagkasunod, yung lang sila ang gustong pag-iipunan unta ni Kristo Jesus. Pero sa ilahang nakita, lahi ang ipakig-ipunan ni Kristo Jesus tungod kay ang mga maniningil sa buhis o ang mga makasasala mo'y gipakig-ipunan ni Kristo Jesus. Munang nakatubag si Kristo Jesus niining verse 13, ngayon siya nga, tun-in ninyo kining kahulugan niini. Maoy kahimutan ko ang pagkaluoy, dili ang paghalad. So, mo ni si Kristo Jesus naa niining kinaiyahana kining pagkaluoy o kining compassion. So munang biduol siya, nakikipon siya sa mga makasasala, nakigsalo siya sa mga maniningil sa buhis, tungod kay nagbaton siya og pagkaluoy kanila. Importante ni sa mamahimong leader nga doon na kay compassion, doon na kay pagkamaluluyon nga espiritu kasing-kasing. Kung ikaw usa ka leader nga gitawag sa Ginoo, bisan aspituha, bisan asa aspituha, mapa-iglesia man nga leader o mapa-katilingban man nga leader, kay pareha na sila ordained sa Ginoo ng mga leader. So kung naa ka niya nga posisyon, usa nga imong batunan gyud niya na kining pagkaluoy, compassion ngadto sa mga katawhan. Ang pagkaluoy mo'y usa ka attribute sa Ginoo nga iyang ipakita dinhi. O ang Dios Amahan nahimuot sa gibuhat ni Jesus nga pagkaluoy ngadto sa mga tao nga mga outcast. So dinhi tungod sa mentalidad sa mga Parisiyo nga dili sila mohikap o muduol o mahigsalo sa mga makasasala o mga maniningil sa buhis, nahimo kining mga tawhana nga outcast sa community. Kay ilang ginalikay-likayan. So sila nga klase nga leader sa mga leadership sa Parisiyo nga naglikay ini mga tao kay dili sila gusto makigsalo. Pero ang gihimo ni Christ nga nakapahimo ni Kristo Jesus nga bantog diya sa katilingban sa Israel, tungod kay gi-reach out niya ang mga outcast o iyang gikaluy-an kining gitawag ng mga outcast sa mga Parisiyo. So, ang iyang kaluoy, noon gi-display ni Christ. Ang kaluoy dili lang taman sa pagbati, ang kaluoy dili lamang
taman diha nga musulti ka nga kaluoy ba nimo, no? Kaluoy ba nining tawhana? Now, ang kinaiya nga pagkamaluluyon dili lamang taman diha sa kaugalingon lang, no? Iya kining gi-display kay mihatod kini diha sa iyahang pagbuhat, no? Sa pagtabang og dinhi letter A, ang kaluoy ni Kristo Jesus, no? Nag-lead man naghatod kini kaniya ngadto sa pag-ayo. Dinhi sa verse 2 to 8 atong makita iyang gikaluy-an ang paralitiko nga giyayungan sa mga tao. So, ang paralitiko dili ni makasulod sa templo, dili ni makasulod bisan asan napita, labi na sa katilingban sa mga Parisiyo kay masakiton. Pero adunay mga tao nga naluoy o kini mga tao nga nagtuog nasalig nga si Kristo makaayo, ilang giyayungan kining paralitiko aron maayo diha kang Kristo, matambalan diha kang Kristo Jesus. So muning gipakita, gidisplay ni Christ ang iyang kaluoy pinaagi sa pag-ayo sa paralitiko og naayo ang paralitiko. Verse 2 to 8, no? Idala niya sa paralitiko, naghayag sa luyan sa pagkakita ni Jesus sa ilang pagsalig. Siya miingon sa paralitiko, anak, salig ang imong sala gipasaylo. So sunod dinhi nga pag-display ni Christ sa iyang kaluoy, letter B, iyang gikaluy-an ang punuan o ang kapitan nga namatyan og anak nga babayi. Verse 18 ngadto sa 19. So gidisplay gyud ni Christ sa iyang kaluoy pinaagi sa pagtabang sa pag-ayo kanila. So adunay namatay dinhing babae nga gibanhaw ni Kristo Jesus. Sunod dinhi verse 20 to 22, samtang si Kristo Jesus naglakaw paingon ngadto sa balay sa punuan sa kapitan. So adunay nihikap sa iyang likod, sa iyang borlas, sa iyang sinina nga migawas ang gahom sa iyang pagka-Dios ug naayo kining babae nga nagtalinogo sulod sa 12 ka tuig, no? Bulan ako butang din ha, no? 2022, no? Sa 2022 ingon dinhi 2022. Kung tanawa usa ka babae nga nag-antos sa talinogo sulod sa napulog 2 ka tuig. So miantos siya sa iyang luyo ug mihikap sa borlas sa iyang pupo. Kay siya nag-ingon sa iyang kagulingon, kung makahikap lang ako sa iyang sapot, mamaayo gayon ako. Ug si Jesus piliso sa iyang pagkakita kaniya, miingon, pagkalipay anak, ang imong pagsalig nakapaayo kanimo. Ug ang babae na ayo diha. So gidisplay ni Christ ang iyang pagka manunuyon nga tusok sa kababay, no? Instead nga kasab-an niya ang babae kung dili iya kini gikalipay ang gibuhat sa babae nga pagsalig diha kaniya. Sunod nga pag-display ni Christ iyang kaluoy, iyang ikaluy-an ang duha ka buta sa 27 to 30. Sa naglakaw si Jesus gikan dito diha misunod kaniya nga duha ka buta nga nagsinggit nga nag-ingon, kaluy iintawon kami o anak ni David. So mo ni ang singgit sa duha ka buta nga nagpakiluoy nga si Kristo Jesus ayuhon sila. Tungod kay si Kristo nagposes man niya ng compassion, iyang gikaluy-an o giayo ang duha ka buta. Sunod dinhi, iyang gikaluy-an ang taong giyawaan 28 to 30. Pagsulod niya sa balay, mga buta video kaniya nya dinhi sa 32, so nakalakaw na sila tanawa, gidala kaniya usa ka tawong amang nga tawo niya giyawaan. Ug sa gipakagula na niya ang yawa ang mga kasulti, ug ang tawo nahibulong, ug ang mga tawo nahibulong ang nag-ingon, sukad masukad. Wala pa nakita sa Israel nga sama ni ini. So mo ni, no? Ang pag-display ni Christ sa iyang kinaiya nga mao ang compassion. So ang punto mo kini, Christ displayed these communicable attributes for our emulation.
Okay. Pasabot nga i-display ni Christ nga communicable attributes. Ang tawag ni communicable attributes kay attributes siya nga pwedeng kopyahon, pwedeng i-emulate, pwedeng sundon sa mga Kristohanon, sa mga magtotoo. So, Christ displayed these communicable attributes for our emulation. So, kung gusto ka nga kung gusto niyo mga mahimo kang good leader in the community or good leader diya sa usa ka assembleya o good leader diya sa usa ka iglesia, so gikinahanglan kining attitude. Usa sa mga attitude nga kinahanglan kining communicable attributes ni Christ nga compassion nga iyang gipakita, display. So a good leader in the community or in any denomination, sa good leader must display a compassionate nga heart, no, para sa iyang mga katawhan. So si Kristo adunay communicable attributes o kadto usab siya gitawag nga incommunicable attributes. So duha man ni siya, no. Ang communicable attributes of Christ mao kining kinaiyahan nga iyang gipasa o ipasunod sa iyang mga magtotoo. Sama ning compassion, mercy, goodness o uban pa nga mga kinaiyahan nga iyang ipasunod. Manang tawag na communicable attributes. So si Christ aduna usab siya yung mga attributes nga gitawag og incommunicable nga mao kining pagka-eternal, pagka-infinite, pagka-omnisciente, pagka-omnipotente, ug uban pa. So dili na siya pwedeng mapasa nga mga attributes o mga kinaiya ni Christ. So kato lamang mga communicable attributes mo iyang ipasa. Kini wala niya ipasa ngadto sa tao. Iya lamang kini nga mga attributes kanang gitawag incommunicable. So ang hangit nato mo kini kay ang tumong nato Christ likeness. Nga kita may sama kang Kristo. Dili nga may sama kang Kristo nga makabaton kita incommunicable attributes nga pagka-eternal, dili ta eternal niya na, no? So, kining mga communicable attributes mo ay sundon, mo ay pasunod. So, kining gipadayag ni Kristo nga compassionate attributes, gusto niyang ipasunod, una sa tanan, diha sa mga leader sa iglesia, ikaduha, diha sa matag magtotoo sa usa ka lokal nga iglesia. So, wag ni siya, no? Compassion. Dapat ang usa ka leader, aduna gyud sa niya ng compassionate heart. Tungod kay ang tinuod nga Kristohanon, usa ka maluluyon. So mo ni nga, kung Kristohanon ka, nya nag-emulate ka kang Christ nga kinaiya, so nang maluluyon sad ka. Kung maluluyon sa Kristo nga imong Ginoo, maluluyon sa ikaw nga iyahang magtotoo. So, number 2, Christ's compassion leads him to teach and to preach to the confused people and even ask his disciples to pray for more workers in his kingdom. So muna siya, no? So dili lang nga ang compassion ni Christ nag-leads nga to sa pag-ayo, ang compassion ni Christ nag-leads pud niya idala siya niini diha sa pagtudlo o sa pagsangyaw, sa pagwali ngadto sa mga confused people, ngadto sa mga nalibog ng mga tao. Verse 35, no? So, mo man diha, no? Kita sa verse 35, Christ roamed around the towns and all barangays teaching and preaching about the kingdom of God. And in verse 36, he saw the situation of the people, that they were confused like a sheep without a shepherd, being an outcast, ug naluoy si Jesus kanila. Ug tungod dinhi, iyang giingnan ang matinunan to pray for more workers who will work at His kingdom. So mo ni siya. So ang tao, si Kristo adunay kaluoy, unya kining kaluoy iyang i-display pinaagi niya sa pagtudlo o pagsangyaw. Unya nakita niya baga kayo ang sangyawanan, baga kayo ang tudloanan. So nanginanglan siya og kauban. Nanginanglan siya og katabang diha sa pagsangyaw sa pagtudlo. Unang nihahangyo siya, nag-act siya
o to pray for more workers nga aduna pay daghang magbubuhat. Mo ni siya dapat no ang iglesia magol ang usa ka iglesia nga adunay daghang workers ang ma-produce. Kay ang usa ka iglesia nagtuo man ta plurality of leaders nga naay daghang motumaw nga leader diha sa iglesia. So kung adunay daghang motumaw nga leader sa iglesia, so tudloan sila niya na unya i-encourage ang mga kalalakinan nga mahimo gyud nga muli diha sa usa ka iglesia kay tungod na siya sa kadaghan sa oportunidad o kadako sa oportunidad o pribilehiyo sa pagpangalagad sa kabaga o kadaghan sa mga tudloanan, sangyawanan o tukuronon nga mga iglesia diha sa mga lugar. So, morning, usa sa mga gihatod diha kang Kristo sa iyang pagkaluoy. Ang iyang pagkaluoy naghatod kini niya ngadto sa pagdasig, sa pagampo nga aduna pay daghang mga magbubuhat nga moabot aron mo tabang diha sa pagpalapnag sa iyahang gingharian. So ang punto na ko kini, working in God's kingdom is of great privilege because the field is wide and vast, but only few who are truly working on it. So mura man ni no? Magtrabaho ka diya sa gingharian sa Ginoo. So dako na sa nga pribilehiyo. Unya tungod na sa kalapad, sa kabaga, no? Sa kadaghan sa anihunon, pero ang tinud-anay gamay ra gyud ang nagtrabaho sa tinud-anay niini. No? Kay there are workers, there are church leaders, there are church workers nga gitawag quote-unquote nga mga workers. Pero dili man po tinud-anay na ng trabaho. So lahi man ang mga motibo. So munang only few who are truly working diha sa kingdom ni Christ. Mo nang iyang i-desire. Tungod sa iyang compassion, gilid siya niini nga makabaton og daghang workers sa ka-iglesia para diha sa ikapalapnag sa iyahang gingharian. So, naunta no dinhi sa inyong circle dinhi, ito nang tayo ma-produce. Ano untay mo resulta nga mahimo nga worker sa Ginoo diha sa gingharian to continue sa trabaho, no? So I hope no and pray dinhi sa anyo circle dinhi sa buyog nga nay ma-produce nga worker, nay ma-produce nga trabahador diha sa gingharian kay amo man ang tuyo, mo ni ang heart ni Christ. Gikan na sa kasing-kasing sa kaluoy ni Christ sa iyang pagkamaluluyon nga nakita niya nga baga ang trabahoon, adunay mga kalag ati manunon. So unya siya usa, so dili gina maatiman. So munang ingon siya nga more workers to come. Munang panaghanon ng mga workers para motrabaho niining vast and wide nga field diha sa gingharian ni Kristo. So I hope no, dinhi sa inyong grupo dinhi makabaton unta mo ka ng workers who are truly working diha sa God's field, no, diha sa iyang harvest field. Conclusion. When you desire to work for God, don't hesitate. So ayaw pag alanganin, no? Para kung malagad ka sa Ginoo, ayaw na pagkukunokon, no? So, alagad na sa Ginoo. E kung nag-desire ka na para magtrabaho diha sa Ginoo, para alagad sa Ginoo, you are in the right track. Sakto na nang imong gita tamakan, no, nga agianan kay you are working in God's field, you are working in God's kingdom. So because to work in God's field, though it is very hard and painful, but your benefits is eternal. So, no? Kung itawag ka sa Ginoo nga mag-lead, then mag-lead ka. So, imo na siya nga trabahoon, imo na siya nga himuon kung mo ginay kulig sa Ginoo sa imong kinabuhi. So, leader in the community, so do it for God's glory. So, leader in the church, do it for God's glory. So, muna siya ang tumong nila. So, kung naka-desire to work as a leader,
desire to work diha sa pag-lead sa mga katawhan, then ayan ang pag-hesitate diya na. So sakto nimo giagian nga dalan nga itawag ka sa Ginoo aron nga mag-lead. So I hope no nga dinhi sa inyong sa atong circle dinhi na ay ma-produce nga trabahador, no, leader, good leader nga mag padayon sa pagtrabaho diha sa gingharian sa Ginoo. Ugaan po kita. Amahan nga langit nun, salamat o Diyos intak na sa kumutagon, nauman Ginoo ang mga pagtuon, pabalandong sa mong follow. Kabahin o Diyos sa kinaiya ni mo, yung display nga mao ang compassion. Noon ta, kami Ginoo mga Kristiyano, kami nga magtuto, magbaton usab kami niini nga kinaiya nga ang pagkamaluluyon ngadto sa among isikataw. Kabahin kami Ginoo, amo kini ma-display diya sa pagtabang, diya sa pakita Ginoo sa mga mayong buhat nga kami kanud-anay nga naluoy nakabaton niini nga espiritu gikan diha kang Kristo Jesus. Ing tanan among itugyan ni salig sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Tibalik sa leader.